Gikumpirma ni Department of Education kung DepEd 11 spokesperson Jenilito Dodong Atilio ato sa eksklusibong pakighinabi sa DXDCRMN Davao nga gipahamtangan og 90 days or 3 months nga preventive suspension ang duha ka mga dagkong opisyales sa DepEd sa Davao del Norte. Yani ang maong nasuspindi Mausila Schools Division Superintendent Rinaldo Meliorida, Seso 5 Assistant School Division Superintendent Janet Veloso, Seso 6 ug lakip sab si Division Engineer Elilu Humawan kinsa dili na mahagilap ning kasamtangan. Dugan ni Atilio nga na-discover kini subay matod pa sa gilusad nga Commission on Audit kun COA inquiry ni atong November 13, 2025 ug nasilip kasama na proyekto sa Last Mile Schools Project nga classroom building sa duha ka tulunghaan sa Talaingod sa Davao del Norte. Gani mo kabat sa kapin 36 million pesos ang kinatibuk-ang kantidad sa duha ka mga proyekto. Usa niini ang gikonsidera nga partially implemented nga adunay undelivered portion ug ang usa wala gayud na implementar apan nabayaran na. Usa gipaniguro sa buhatan nga gilayon kining mapanubayan rason nga nagpakaraog sab matud pa og kamanduan si DepEd Secretary Sani Angara og motu proprio investigation. Samtang nanawagan sab ang DepEd 11 ngadto sa katawhan og ilabi na sa netizens nga dili unhan ang ginalusad nga imbestigasyon ug angayan matud pa kining respetuhon hangtod nga matapos aron nga mapanuwag ang tinuod nga responsable sa naisgutang hisgutanan.